Mga igsuon, karon ang piyesta sa Ginoo nga gihala dito sa templo. Ang daang ngalan nga panagtagbo, nagbutya gayud sa tinuod nga kahulugan, niining maong pangilin. Kapatan kaadlaw, human sa iyang pagkatao, ang Ginoong Hesus nakigtagbo sa Dios sa iyang mga katigulangan, sa dihang gidala siya dito sa templo. Naimamat niya sila si Simeon ug Ana, mga simbolo sa matuohong katawhan, mga saksi ining maong pagpadayag. Sa iyang pagkatao, makita ang makapahibulong nga panaglahi, tali sa yanong gawi sa mga ginikanan ni Jesus, si Jose ug si Maria. Ug sa himaya sa maong hitabo, sumala sa nakita sa ubang mga saksi. Ang tubag sa pagtuo, tungod sa Diyos nung pagpadayag diha ni Kristo, wala lang mahitabo diha sa iyang kaparyentihan. Sa tibuok kasaysayan sa Israel, ang Diyos misidlak ngadto sa iyang katawhan, pinaagi sa labihang kasulaw nga kahayag. Pananglit, ang masanag nga panganod dito sa templo ni Salomon. Ang himaya nga nakita ni Isaías, ang kalayo nga gigamit aron paghinlo sa mga anak ni Levi. Diha kang Kristo ang kahayag nga maoy mulamdag sa mga hintil, milukop karon sa kalibutan. Diha kang Simeon, gidawas sa daang kalibutan, ang walay pagkamaas nga Dios. Apan ni anang tungura, ang landong sa krus, makita ng daan. Tungod kay ang kangit-ngit, musalikway man sa kahayag. Ang kasaysayan sa Israel, masigilon isip nagsunod-sunod, nga panagtagbo, tali sa Diyos ug sa iyang katawhan, nga sa samang higayon, nagbutyag ug naglilom. Sa kasinatian ni Abraham, gipadayon niya ang tulo ka mga langyaw sulod sa iyang tulda. Panahon sa Eksodo, naimamat sa Israel ang ilang Diyos didto sulod sa tulda nga tagbuanan. Ang pangasaunon sa awit sa mga awit, nangandoy paghimamat sa iyang hinigugma, aron magakos niya kini sulod sa iyang kasing-kasing. Dili igo nga motimbaya kita sa atong dinapit, pinaagig singgit sa pag-ingon, usana, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Sama kang Abraham, kinahanglan, mag-andam kitag luna, alang sa atong dinapit, dinhi sulod sa tulda, sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Pangandam sa pagatubang sa inyong Diyos, o Israel. Ato kining pamalandungan. Sa makadaghan ang Diyos, mipadayag sa iyang kaugalingon, diha sa imong kinabuhi. Imo ba siyang gidawat? Nag-andam ka bagluna, sulod sa tulda sa imong kasing-kasing, aron mahimamat mo siya? Palig manindog atong awito ng awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mayong buntag nga igsoon ko ni Kristo tungod kay karon adlaw man sa presentasyon o Kandilarya ato karong himuon ang pagbalaan, ang pagbindita sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kandila. So atong litukon ang pag-ampo unya magpabili na mo diha sa inyohang gibarugan karon ug kami ang musuroy sa inyohang himutangan aron sa pagpamindita sa inyohang mga kandila. So palihog pagpagawas sa inyohang mga kandila. Magampo kita, O Diyos, tinubdan og sinugdan sa tanang kahayag, karong adlaway mong gipakita kang Simeon, nga matarong ang kahayag, nga magpadayag sa dalan na lang sa mga dili Hudeo. Santusa, o iyong bendisyon nining mga kandila, dungan sa pagdawat sa mga pag-ampo sa imong katawhan, nga nagkatigom karon, aron pagbitbit nining mga kandila alang sa pagdaig sa imong ngalan. Himuaw ba nini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat, makadangat kami sa kahayag nga wala na ipagkapalong. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo.
sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa tusama, dawatan among pangamoy. Imaya sa Diyos dito sa amin. Amasin ko si Kalamat ang Ginoo. Alamang nabi halang mo Heso Kristo. Ubah sa Espiritu Santo, iasa imaya sa Diyos Ama. Amen. Amen. Imaya sa Diyos dito sa magampo kita, makagagaho mong tunhay nga Diyos, nangaliw po kami sa imong kahalangdon, maingon nga karong adlaw, gihala dito sa templo ang imong bugtong anak, dinala nga mong kinayang tawhanon, imo angay kahala do sabang usa kamay, nganha kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing, kini among gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimong sa Espiritu Santo, Diyos nga sangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan, kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya? Kinsa may makaharong inig pagpadayag na niya? Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom sama sa maputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya, maghalad sila sa Ginoo, sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem, ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Ang Ginoo mao siya. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamu mga karaang pultahan, aron mosulod
ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon o gamhanan. Ang Ginoo gamhanan sa gubat. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamu mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Hesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya ug gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Balanon tang santos nga ebanghelyo palihog manindo. Ang Ginoo manaka ninyo. Hinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo.
Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios. Ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug ipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam atubangan sa tanang katawhan ug sa kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya nanalangin si Simeon kanila og miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan og kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo og tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kagool sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Dito'y usa ka babae nga propeta nga ginlag-ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sukad sa 7 ka tuig. Ug unya nabalo sulod sa 8 ka tuig. Wala gayud siya mubiya sa templo adlaw ug gabi, nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanang mga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an, ug mitubo ang bata nga nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Paigsoon ko ni Kristo sa tuang Ebanghelyo atong makita o masabtan nga duha ka ritual ang nahitabo sa maong adlaw. Una, ang gitawag og paghinlo, ang purification, tungod kay usa sa giingon sa balaod ni Moises nga ang mga inahan human sila mga anak, ang gitawag og after giving childbirth, himuon ang purification, ang paglimpyo, paghinlo. Mao nga niadto si Maria ug si Jose aron paghinlo ni Maria.
Ang offer nga ilahang gihatag kung atong mabasa, usa ka tukmo o kuyabog nga salampati. O kini nga matang sa halad mga igsuon, nagpasabot kini nga halad sa mga kabus. Tungod kay dili man maka afford, dili makapalit sila sa halad sa mga adunahan nga mga nating karnero. Mao nga ang ilahan lang gihalad diha sa maong paghinlo, mao ang tukmo o salampati. Sa lingbahan usab mga igsuon, ang pagpresentar, ang paghalad sa magulang kinamagwangan nga laki nga anak, gihimo usab nila sumala sa tradisyon. O sa mga Hudeyo, ang paghalad pagaubanan kini og lukat kaning pagredeem sa maong paghalad sa panganay nga laki. Lukaton pa kini og kwarta, sensilyo. Ang halad nga gi-required 5 shekels. Pero si San Lucas wala mo mention mahitungod sa paghatag og kwarta. Tungod kay para ni San Lucas, inappropriate ang paghalad og kwarta isip lukat ni Jesus. Tungod kay si Jesus, para ni San Lucas, sakop siya sa templo sa Ginoo, kay si Jesus mismo anak man sa Dios. Mga igsoon ko ni Kristo, kung atong tanawon ang duha ka importanteng karakter nga gipakita gawas ni Jesus og sa iyahang pamilya, kita nato nga naa si Simeon og si Ana. Si Simeon, sa dihang nakita na niya si Jesus, natuman ang gisaad sa Espiritu Santo. O may kaingon si Simeon, mahimo na siya nga mupanaw, nga malinawon. Sa ato pa, musugot na siya mamatay, tungod kay natuman na ang iyahang gipaabot. Samtang si Propeta Ana, misugot na usab o nagingon, natuman na ang gipanagna sa mga propeta. Nga siya nagpaabot 84 katuig kapin kun kulang. Adlaw gabi nagpaabot siya kanus amatuman ang maong panagna. O sa dihang nakita na niya ang maong nga talan-aon ug maong panghitabo, siya usab ningon natuman na ang gipanagna. Fulfillment of the law and prophecy. Kini mga igsuon, sa hubad sa mga batid sa Biblia, ang personalidad ni Simeon o ni Ana mo'y naghulagway sa gitawag nato og remnant sa Israel. Ang mga kabilin sa Israel nga nagpaabot sa gitawag og konsolasyon sa ilahang pagkamagtutuo, sa ilahang pagkasumusunod diha sa Ginoo. O sa dihang nahiabot na sa Jesus, kini nagpasalamat sila o nagpasidungog tungod kay natuma na ang ilahang gipaabot. Sa laing bahin mo igsuon, kita usab gihulagway sa sama ni Simeon o ni Ana. Kitang tanan nga buhi pa nagpaabot pod sa gitawag nato nga eschatological fulfillment. Eschaton ang gitawag nga second coming, ang pagbalik sa ato ang Ginoo. Ato kanang gipadayag kanunay sa matag karon ug unya diha sa ato ang pagsulti, sa ato ang pagtuo, no? The second coming, ang paghukom sa ato ang tanan. Mo nga kita nagmalaumon usab nga kining atong pagpakabuhi dili makapalaylo, dili makapalimot nato sa ato ang pagpaabot. Dili unta ta malingaw sa ato ang mga ambisyon nga kalibutanon. Sa laing bahin, dili pud ta makalimot sa ato ang katungdanan diha sa tagsa-tagsa nato ka isikataw. Sa mga ginikanan diha sila mga anak, sa mga anak ngadto sa ilang pamilya, og labaw tanan ang mga pangulo diha sa tagsa-tagsa ka mga katilingban. Kitang tanan nahisama kang
Ana o kang Simeon nagpaabot kanus mahitabo ang takna sa ato ang tagsatag sa kakinabuhi. Sa katapusan mga igsoon atong gisaulog ang Candelaria tungod kay si Jesus mauman ang kahayag nga gisulti ni Simeon nga magdanag sa tanang katawhan. Mao nga nagpabindita ta sa tuang mga kandila. Kay si Jesus mao ang gitawag nga light of the world that no darkness can extinguish. Nga siya ang kahayag sa kalibutan nga walay kangit-ngit nga makapalong. Kung atong tan-awon mga igsoon ang kinaiya sa usa ka kandila, ang kandila samtang nagsiga, nag-anam pud nagkahilis, nag-anam pud nagkaupos. Sa prinsipyo sa wax, magdumili gani paghilis ang mao nga wax. Hinay o mag-anam pud kapaong ang siga sa maong kandila. Kini nagpasabot mga igsoon nga ang matag usa kanato kung magsilbi ta, mag-iwag ta, maghatag tag kahayag sa atong isigkatao, nangahulugan ka nag sakripisyo, pagkawala, anam-anam, inanay nga pagkahilis sa atong kaugalingon. Whether we like it or not, anaagyod ang diwa sa pagsakripisyo. O nga, dili kumpleto ang atong pagka-Kristiyano kung maglikay ta o magdumili ta sa mao nga sakripisyo. Samtang muhatag tag kahayag, samtang misubay ta sa kahayag ni Kristo, kita usab mag-anam og kahilis. Ug sama ni Jesus nga wa magpanuko nga mahilis bisan pa ang iyang kinabuhi, kita usab panahon nga kita maupos na tungod kay misunod ta sa kahayag sa atong Ginoo, ato pong lauman nga madawat ang kinabuhi nga dayon. Wala lain mao ang kabanhawan. Hinaot ponta. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo kami sa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa ka Ginoo, Jesucristo, bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tao magalang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang iming lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay o kilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ng kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Kung iyang gingharian nga walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Dungan samahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa iluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa kabanhaw sa minatay, ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo midanag isip kahayag nga gipadayag ngadto sa kanasuran ug himaya sa iyang katawhan. Ibungat ta karon ang atong mga pag-ampo ngadto sa mahan nga mitugyan sa iyang bugtong anak alang kanato. Busa moingon kita, Dios sa kahayag danagi kami.
Diyos sa kahayag, danagi kami. Nga ang mga maglantay sa simbahan, papadayunong magsangyaw sa kipadayag nga pulong, o magatiman kanato uban sa makapalig-ong mga pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kahayag, danagi kami. Nga tungod sa kamasinugtano ni Maria o ni Jose, kita madasig kanunay sa pagtamod sa mga kasuguan sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kahayag, danagi kami. Nga ang mga mata sa tanang katawhan, makakita sa kaluwasan nga giandam sa Dios diha sa iyang pinalanggang anak, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kahayag, danagi kami. Ang mga anak mudawat kang Kristo isip ilang simbahan, sa ingon mohingkod sila diha sa pagtuo ug sa kinaadman, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kahayag, danagi kami. Ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kahayag, danagi kami. Ang mga nangamatay, muhalin ngadto sa kalinaw sa Dios, ug magsadya sa kahangturan uban ni Maria o sa tanang mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kahayag, danagi kami. Labing may gugmaw nga amahan, dungga o itugot nga mga pangamuyo ang ipadangat namo nga kanimo, samtang nangandam kami sa makausapa sa paghalad sa imong anak, ang matuod nga kahayag, ang ipadayag ngadto sa tanang katawhan, kay siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
palihog manilog. Mga igsoon, magampo kita, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyong ngalan, ug alang sa among kapuslanan sa ibot niyang santos nga simbahan. O Ginoo, makapahimuton ta kanimo ang mga gasa nga gihalad nga malipayon nga sa diha sa imong simbahan. Sa mga gibutan mo ang imong bugtong anak, ihalad nga kordero nga walay buling, nga nakanimo alang sa kinabuhi sa kalibutan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw diya nga gihala dito sa templo, ang imong anak, nga uban kanimo, walay sinugdan ug walay katapusan. Gipayla sa Espiritu Santo nga himaya sa Israel, ug ang kahayag sa mga hentil. Busa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagaday kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos, diha sa walay hunong nga pag-awit sa pagingon. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa matinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa matinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan,
Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco mong Papa, Christian Vicente, ang mga obispo, sa tanang kaparian, kamadrihan, labi na usab kaming tanan, ang mga katawhan, dinhi sa parokya ni Senyor San Miguel, nga nagkatigom karon dinhi sa mga tubangan. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malahumon nga banhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanan. Himo kaming angayan makaambit sa kinubing tunhay, uban ni Maria ang nangaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos, hingatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy kong himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magigsoon pangayon tas tungamahan nga pasayloon ang ato mga sala ug dadon kita niyas pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik na Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man na kaninyo. Sa kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsoonay. Mga igsoon, kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Palihog manindog. Magampo kita. Pinagi nining among pagkalawat o Ginoong pita din ikanamo ang imong grasya sa mga gituman mo ang gipabot ni Simeon o gingon nga wala siya mamatay hangtod nga makasapnay una siya kang Kristo. Itugot nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Kini among gipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangligod alang sa mga paibalo. Paibalo sa tanang mga lay ministers nga mga schedule sa bulan sa Pebrero ana sa bulletin board sa sakristiya. Palihog lang sa pagtanaw. Ug adunay misa sa sementeryo sa Pangas ug mang adlaw sa may alas 5 sa hapon. Ini katapos sa Santos nga misa karon, giawhag ang tanang magtiayon o pamilya sa pag-attender sa Divine Mercy Home Evangelization Program nga paghahimon adto sa barangay Canuba. Daghang kaayong salamat. Ining kapistahan sa paghalad sa Dios nga bata ngadto sa templo atong daygon ug pasalamatan ang Ginoo. At usab nga pasalamatan ang atong presider sa Santos nga misa si Father Arman Byron, inubanan ni Reverend Budes, atos lang pakpakan. Ang atong mga lay ministers, ang atong seminarians, ang atong mga altar servers, ang nangulo sa pagdala sa mga halad, ang atong CWL sisters, ang atong mga kamadrihan sa hagna, ang atong nindot nga choir, silang tanan atong pakpakan. Mga igsuon, aniya kita karon sa bulan sa Pebrero o giisip kini sa simbahan nga bulan sa mga katikista aron sa paghatag o dako nga pagtagad sa apostolado sa katisismo para sa mga kabataan. Nining bulana ato usab nga pakumpisalon ang mga kabataan diha sa mga eskwelahan, no? Dako kining trabahoon sa ato mga kaparian kay linibo ni ka mga bata nga pakumpisalon. Unya dako kayo ang papel sa ato mga katikista sa pag-andam sa mga kabataan nining maong bililhon kayo nga sakramento. Busa hangyoon ko kamo atong pasalamatan ug daygon ang ato mga katikista sa parokya pinaagi sa masipang pakpak. Unya mga igsuon, imbitasyon pagdapit kini sa tanan ug mapuhon kapistahan ni San Blas, no? Kining maong Santos giisip nga patron sa kaayuhan sa mga masakiton sa tilaok ug sa tutunlan, no? So nahimo na kining bililhon usab nga tradisyon sa simbahan nga nianang adlaw ang mga tao gidapit nga ampuan ug bendisyonan sa ilahang mga tilaok. Ya, maayo pod kay kining panahon na murag daghan kay gipang-ubo, daghan kay gipang-sipon, no? So, kung naamoy mga balatian sa tilaok, simba mo ug mapuhon sa buntag, unya himuon ang pagbendisyon sa mga tilaok pinaagi sa pangama ug intersesyon ni San Blas. Okay? So, ug mapuhon ka na mahitabo Pebrero 3 nga mao ang iyahang kapistahan. Unya una-una lang ni nga pahibalo pero sa umaabot Pebrero 11, that is the World Day of the Sick, no? Adlaw kana sa mga masakiton sa tibok kalibutan, unya kapistahan kana sa mahal nga Birhen sa Lourdes nga sa kanunay gidagsang gyud ang iyahang lugar dito sa Lourdes, France. Ang mga masakiton walay hunong sa pag-adto didto kay didto nakasinati sila og kaayuhan. Kita nga dili kaadto didto anhilang ta sa simbahan, no? Anang adlaw atong gigahin para sa mga masakiton, adunay pangumpisal alas 2 sa hapon, unya pagka alas 3 healing mass, pagdihog sa mga masakiton. So kung madala pa ninyo dinhi ang inyong mga tigulang, dalhan ninyo sa simbahan
ni anang adlaw, Pebrero 11. Unya aduna po ko'y hangyo sa mga opisyalis, leaders ug mga tigdujog, instrumentalist dinhi sa nagkalain-laing mga choir sa atong simbahan. Aduna tay bililhon kayo nga meeting karong umaabot Pebrero 7, adlawng Biyernes alas 7:30 sa gabi. No, dinha sa atong kumbento. Panihapon lang mudaan ha. Oh, hangyoon mo nako bililhon kay nga meeting alang sa kahapsay sa atong pagpanangalagad sa simbahan isip mga choir members and choir leaders. No, so kato mga leaders lang akong hangyoon tambong mo ni ining maong bililhon nga meeting. Sa katapusan mga igsuon, magpasalamat lang ko sa katawhan sa larapan, labi na sa ilang mga pangulo, mga barangay officials o mga opisyalis sa simbahan. Kagahapon aduna kitay gitabangan didto nga makatukod og balay ang pamilya ni Alan ug Mary Ann Galagala ato silang gigamag balay niya. Nahuman jud ang balay kagahapon. Salamat kay sa mga tao nga nintabang, sa atong mga voluntaryo, mga panday o kanila nga nagsuporta kanato. Tingani angay nato silang tagaan sa masipang pakpak. Karong umaabot Sabado, aduna kitay tabangan dito sa Barangay Ipil, usa ka masakiton, paralyzed nga tao nga nanginahanglan pug balay nga kapuy-an adto sa Barangay Ipil. Unya sa umaabot pagyud nga Sabado, pagkasunod niya na adto kita sa Barangay Mayana. Kanalang mga igsoon, good morning to all of you. Thank you very much. God bless you always. Manindog palihog. Ang kinuman na kaninyo ug manalangin kaninyong Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dadang kog mao kalinaw ni Kristo.